naman day ugma no. Lunes day ugma. Excited gyud ko kaayo kay na ako'y mga bago tapos magsayo ko nagmata. Tapos maligo ko tapos mukaon ko para dili ko kasabaan ni mama. Excited ko ako day suot ni ugma kundi suoton ako ni ugma kun dili mag-ulan akong bagong sapatos. Tapos akong bagsag. Suoton na ako ni siya pud ugma tapos ipaibog na ako ni sa akong mga classmates or ako mga barkada makita maghapon nila ni bisan nila ko ipakita sa ila. Tapos ala ugma na gid ang klase oh matulog na kog sayo kay excited na ko kaayo mo eskwela first day of school. Excited ko eskwela kay bago ang akong bag, bago akong jacket, tapos bago tanan na ako'y bago kanay papel og kuan diri alatis ako ni paibog sa akong barkada or akong classmate. Hoy! Bensyang! Eskwela ka? Karon? Mao? Nakay bagong bag? Ako kay bag-o na ah! Tapos kuan sa kanay ko'y papel diri og mga ballpen tapos lapis. Gipalit ni mama katong unang adlaw ug gani pud gani o pinalit sab ni mama. O gisabay nila tapos napon ko'y bag-ong sapatos wala lang nako suota karon kay kuan. Ulan man gud tapos dili ko gusto na mabasa ang akong sapatos so nagchinilas na lang ko. Oo. Pagpapalit mo lagi sa imong mama og sapatos kay para sab na kay bag-o og bag. Kay para kuan ba ganahay lagi ka tan-awon pag nakay bag-ong bag. O ako gani o tanawa o. Ganahay na o. Papalit. Pero kung dili pa kapalitan, mangayo na ka sa akong papel og ballpen no. Tagaan na ta ka. Magkita lang ka dito sa eskwelahan. Bye-bye. Good morning, ma'am. Wala talaga sila teacher. Ako lang isa diri ang estudyante. Dapat sayo sila kay first day of school. Dapat excited sila mo eskwela kay para sa taraw niya. Ako pa pinakauna mo eskwela. Mas pa na oras karon. Hala. Alas 6 naman ay sa buntag na anak ko diri ah. Excited man siguro ko mo eskwela kay first day of school. Ana magid na kay siyempre nabi ako mga bago na mga gamit. Pero dapat ang teacher namo magsayo pug mata kay para kuan. Makita namong iyang nawong kung sa kagwapa si teacher, di ba? Kaduga sab ni teacher oy. Gaay na kay ko diri ah. Dilamok na kay ko diri ah. Di na lang magsayo ugma. Mao ra gihapon magsayo-sayo. Wala pa man dai sila diri ah. Ako ra isa diri ah. Mingaw kaayo katulugo na hinuon ko unsa taraw ni. Katulugo na hinuon ko na sayo pa sa buntag. Dapat sila magsayo, dili ako. Ako na nagsayo, unsa taraw ni ah. Kanang nurse. Kuan ba magdating classes mo uban ka? Sige na uban. Mao ra gihapon diri ara ka mag-ibot ka og sagbot. Nakita na ko ang mga third year high school. Ipaibot ra sa mga kuan teacher sab nila og mga sagbot sa likod sa kuan. Hugaw ra bang likod kay lapok nag-ulan bay katong kuan gabi. Tapos latakay. Munang kami magdating classes na lang mi kay mamutong man pud mi sa mua tapos daghanan man mi mga lubi tapos upat mi kabuok mauban kalima na kakabuok bibuhay gani ta kung uban ka sige na uban na lang. Mao ra gihapon di ka mauban kana imong sanina na bag-o na mahugaw na. Latakay ang sa likod paigton ra ka. May pamuuban na lang ka sa mua ako mangutan na gani mong mama na kuan. Nganong wa ka na eskwela igno nimo na kuan. Walay tarong klase mao nang di ka lang ka mosulod sige na. Oo. Uban na lang dayon kay para bibo ka sige na. Ma, niuli na lang kog sayo. Kay kuan. Walay tarong klase sige magud si ma magpaibot og kuan. Sagbot sa likod tapos kuan pod ulan tapos di ko gusto
kantin mo. Balik ka man dayon ta diri ah. Diri ra man ta magkuan, magkaon, mag-make up pa ka. Di man ta madugay dito ah. Sige na. Nasiguro kay kas diri ano. Daan gyud kasi mong mamay sumbong ta ka. Dugan man ta ninyo brisis. Kuan mapagwapas ako kadali sige na huwati ko ninyo Jin. Kadali lang bitaw ko. Dali ay ra kaayo. Oo. Ikaw di ka magkuan? Magpulbo? Sige na, dali ra. Huwati ko ninyo kadali lang. Ingani gyud ko pag usa ko mulakaw. Okay na? Bahala brisis basta maka-make up okay na kay para gana sa tan-awon ba? Oo. Pwede na. Oh, mato na ta? Sige. Hoy, nakachika sa inyo ha ba? Si Kuan ba ka nang? Si Mers gani. Pili nga gwapa no? Bura ba talaga gwapa? Di mo lang kung di ba ka make up tapos Kuan, tapos sige paibog sa iyang mga gamit. Nada siya yung mga sapatos na bago. Wala bang ko nakita siya sapatos na bago. Nada bago niya pero wala ito niya gisuot. Bakak siguro to niya. Tapos Kuan pa yun ka nang nagbuhok pa niya na bura tarong pinumpung-pung gani pagkabuan. Bura ba siya ngayan? Napay lips na bura isda gani na sarabo na pula kayo og lips. Oo, grabe siya kakuan no. Bura ba tarong gwapa unsa ka kagwapa na. Oy, Ginoo ko maulaw ka. Mas nga napay sipsek diri magsumog-sumbong dito sa iya ha. Mainha lang na ako kay na. Luoy lagi kaayo. So guys, maroon akong video for today. I hope nag-enjoy mo guys. Shout out Jamil Alungay, hello. Og sa taga Siargao Islands, hello sa inyong tanan din nagtanaw. Kung gusto mo magpa-shout out guys, comment down below para ma-shout out ta mo sa next video nato. Og sa wala nag-subscribe tapos nagtanaw sa akong video, pwede sa mo magpa-shout out kay ako ta mong i-shout out sa akong video. Anyway guys, thanks for watching and like and subscribe. Don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa next